Tiyang at Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Let's start this week nga full of positivity lang. Di ba, Attorney Resi, mayong buntag? Good morning, Sabsay! Og tama ka din ha. Og sa tanan natong mga suki na viewers all over Mindanao, we wish you all a bright and a beautiful week ahead. Say, kay karon sagad sa mga problema sa atong mga kapuso kay paunsa bagyod ang sakto nga pagtigom og kwarta. Well, do not worry mga kapuso kay atong makauban this morning usa ka registered financial advisor mula po sa Carmen, Davao del Norte. Samtang Attorney Resi, usa na sab ka Mindanaoan pride ang atong makauban. Kaysa, usa sab ka top-notcher sa bag-uhay lang na human nga nurse licensure exam. Siya si Ana Maria Kim Valiente, gikan sa Alubihid, Misamis Oriental. Ug sa Bistalk, ako makatsikahan ang duha ka mga kapuso hosts ng newest gag variety show ng mga Gen Zs, ang Flex. Walay lain pa ang mga kapuso kundi si Lexi Gonzalez and Joaquin Domagozo. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung unsang putahay sa Pilipinas ang gikonsiderang pinaka-famous o giilasab nga national dish sa nasod? Kini mao ang adobo. Nadiskubre ang pagbuhat og adobo diyang gisakop sa mga Espanyol ang Pilipinas kaniadtong 16th century. Ang adobo nagikan sa Spanish word nga adobar, nga buot pasabot marinade. Sa Pilipinas, kanang baboy ug manok ang sagad nga ginagamit sa pagluto sa adobo nga dunay sangkap nga toyo, suka, ahos ug dahon sa laurel o paminta. Mga kapuso, this morning makisayod kita sa storya og atong sayron ang ihang sekreto. Sanglit ang atong makauban, top 3 lang naman sa bag-uhay nga nahuman nga nursing licensure exam. Atong makauban, si Ma'am Ana Maria Kim Valiente, gikan Alubihid, Misamis Oriental. Ma'am Kim, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Hello po, good morning sir. Happy to hear nga anak ka sa maayong kahimtang, Ma'am Kim. Apan unang-una, Ma'am, give us a little background no sa imuhang kinabuhi. Pangandoy na bagayod nimo nga mahimong usa ka nurse sukad pa kaniadto? So good pa gid sa bata ko, ganahan na gid ko mag-nursing or any nga medical course, and then na-fascinate na gid ko sa magic bitaw of healing. Kay katong kanang bata pa ka, feeling nimo magical kayo makahil kag other people. And then kato siya nga childhood dream, ako siyang nadalahang pagkaroon and I'm living the dream and it feels so kanang surreal nga I'm finally here. Ma'am Kim, nganong nursing sa ba nga kurso ug pagka-nurse ang imuhang gipili nga propesyon ug unsa pud ang mga struggles nimo during your college life? Second course na nako ang nursing, nag-BS biology pud ko, and then ang isa sa struggle nga ako na-face is that na ako'y fear nga basta ako ang pinakatigulang sa among batch, and then dili na ako maka-adjust sa new environment. And lahi na siya sila nga generation ako mga classmates, naa na nga fear galing before ko nag-enter sa nursing. Pero thankful kayo po nga i-open sa Capital University ang ilang doors to me na isa ka second courser, and then wala gid ko naglisod og adjust. Ang isa lang sa dako kayo nga challenge for me is that ang fact ning nag-spend ko another 4 years of my life to go back to school, dagan kayo ko og what ifs nga what if di-spend lang nina ako into a more fruitful nga career or another path, basin dili gini para sa ako kay bird feeling ako at first kalas kayo akong time, pero at the end of the day, at the end of everything that I went through, worth it kaayo akong pagbalik in 4 years. Diyang nakagraduar ka na sa moong kurso, paunsa ba nimo gipangandaman ang pag-exam? Labi pa nga we are still in the middle of the pandemic. Dagan kayo gas sa ako karon, labi na karon nga nakapasar na ko unsa akong strategy pag mag-take ko exam or unsa na ako pag-study. Pero ang ako lang yung sikreto siguro is kabalugi ko kano sa arap ko taman. So sa isa ka adlaw dili ko mag more than 8 hours of study, dili na ko kanang kapuyo nag-ayo akong mind and body. Kay kabalo ko nga taman ra po dinhi nga time akong ma-digest, and then dili na po kanang productive akong study session if mulapas na ko og certain hours of kanang reading and studying. So I always find time to rest. Ma'am Kim, please tell us kung unsa ba ang kalahian sa pag-take sa inyong exam karon nga aduna pay pandemya kung atong itandi kani adtong panahon nga face-to-face pa ang pag-exam.
So, karon nga nag-pandemic, ang examination is na kay mga additional requirements and additional payments kay kailangan mag-pass ng negative RT-PCR and then or mag-quarantine ka and then ang mental struggle lang sad siguro nga dili ra exam ang imong ginahuna mahadlok pud ka basig positive ka sa RT-PCR or makakuha kag COVID tungod sa exam. So isa siya sa lahi gid ang preparation karon nga naay pandemic compared adto wala pa happen ang global pandemic nga nag-take ka og exam. Niadtong kamulo ka pa sa pag-exam, ma'am, unsa ba ang dagan sa imuhang una-una? Gibati ka ba og kabalaka o giunsa pud nimo pag-maintain ang imuhang focus? My prayer yun before the exam and during the exam is dili ko ma-anxious kay I'm a very anxious person and kabalo ko if anxious ko dili ko ka-answer ang tarong sa exam. So katulong gid siya akong specific prayer kang God and then gi-grant ko gid niya wala gid ko masin gamay nga kakulba and I was very confident in answering the questions. It was really unbelievable nga ako nga sa type ng very anxious kaya nga person wala gid ko nakulbaan ng gamay sa exam. Karon nga nakapasar ka na, Ma'am Kim, og top 3 pagayod sa maong licensure exam. Unsa ba imong gibati ug unsa pod ang imong mga future plans? So, the reason why I went to nursing school is really to become a nurse. So, it did not change even with the pandemic. So, karon nga naka-RN ako and nahumanan na ako akong nursing school. Mao gyapon akong mag-work sa hospital and then tabangan ako akong fellow frontliners in fighting the pandemic. Siyempre, alang sa itong mga kapuso, viewers, Ma'am Kim, aduna ka ba'y mensahe o tambag kanila, labi na sa mga tawo nga adunay plano nga mosulod sa nursing career? So, ang ako lang advice para sa mga student nurses karon nga now and then for those who are going to take the November 2021 exam is that first is know what type of learner you are. Are you a visual learner? Are you an auditory learner? Kaya diha magdayon magikan kung unsaon imong pag-study. Idili man lahi-lahi man ta of type of learning. So, kung kabalo ka what type of learning or dito, inana ka the way ka mo study. And then, second dayon is invest your time wisely. If moingon ka mo study ka 4 hours, mo commit gid ka anang 4 hours. It doesn't matter if ka na nga day 2 hours ra mo study. What matters is ang quality of information that you're getting. And then last is that it's okay to fail. I've been there. I've failed quizzes, I've failed exams, and because at the end of the day, the number of mistakes you have, kabalo na din ka next time nga inani di ang kanang confront ani nga situation or pag-confront ani nga question. It's okay good. It doesn't matter if you feel like you're kanang progressing slowly in life because life is not a competition and then you will get there when you get there. Truly, an inspiring story nga makuhaan og pagtulunan. Dagan kayong salamat, Ma'am Kim, sa imong pag-share sa imong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV and keep on reaching your dreams. Relax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso, it's Vista time na sab. Well, this morning, good vibes lang ta, kauban ng mga Flex leaders sa newest Gag Friday show ng mga Gen Zs, ang Flex. Walay lain pa kundi si Lexi Gonzalez ug Joaquin Domagoso. Good morning, Lexi ug Joaquin, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you both? Maayong buntag din po. I'm doing Maayong good buntag. po. Yeah, maayong buntag din po. I'm really happy to be here. And we're also very happy that you really have made time para sa amin dito sa Mindanao. At ito na nga, parami ang mga supporters ninyong dalawa at ng Flex Squad as well. How do you guys feel about the overwhelming support na binibigay ng mga tao para sa inyo? I feel so thankful sa marami nagsusupport sa amin kasi syempre bago tong show and syempre kailangan namin yung support ng people para mapush po talaga yung dream namin at yung concept namin para sa lahat ng mga Gen Zs na pinupush namin, pinopromote namin. Mm-hmm. Happy po ako and I'm kind of overwhelmed sa support na natatanggap namin. And we're really happy to watch yung mga TikTok videos na ginagawa niyo, yung Flex Challenge. To everyone na hindi pa gumagawa ng Flex Challenge on TikTok, I'm inviting you guys because
natutuwa kami. And sobrang na-entertain kami pag nakikita namin yung videos nyo. And I'm so happy na people are really interested in joining the Flex Squad. Sa lahat ng mga ginagawa niya sa Flex, Lexie and of course Joaquin, ano yung mga pinaka na-enjoy niyo naman? I think yung mga comedy skits na ginagawa namin sa Flex kasi we get to play different roles and yung feeling niya para lang kaming naglalaro. But it's work and we have an audience pero we feel like playing, we're having fun. The writers and people sa Flex, yung mga heads namin, they really challenged us po as mga actors and as kids pa to really explore these roles. These funny roles. Grabe, like, reading the scripts lang, grabe, parang dami namin naiisip kung anong gagawin namin dito, ganyan. Kasi syempre, there's also a part where we have to make it the funny part. And they just give us the punchlines. Kami na dun sa paano namin i-deliver. Kaya sobrang, na-enjoy ko po dun at dun ako na proud na ipakita talaga sa iba. Yeah, and they're also allowing po to explore with our craft. Kaya yun. Crafts. Dancing, Craft. singing, Yeah. pogi. That's so nice. Anong craft ba yun? Joke lang. First guys, we want to get to know you even better kaya naman let's play a short game ngayong umaga. Bagong-bago, fill in the blanks. Yes. Alright. Eto na, let's get to it. Okay, number 1. Flex ko lang ang blank. Okay. I think Lexie, mauna ka na. Flex, oh my God, flex ko lang ang lolo ko ang pumapasok po sa isip ko. Kasi it's part of the theme song. So the first thing that comes to my mind is flex ko lang ang lolo ko. Well, I have really great they're really good grandfathers. Like, nandyan sila talaga for you and they're the cool ones. Flex ko lang, pati rin ex ko. Hindi po kasi part din siya sa lyrics ng song namin. Pero sige, flex ko lang ang pogi ko. Yan, no? Tama Yan, naman yan. yun. Mr. Pili Pogi. Wow, that was cool. Round 2 naman tayo. Ang Gen Z ay blank. Ang Gen Zs ay sa kalam. Yeah! Sa kalam. True. Ang Gen Zs ay matapang. Mataba. Tama. At sa kalam. Nako, very impressive description of the Gen Z. So, ito na ang final round natin. Siyempre, the best ang Flex dahil blank. The best ang Flex Squad dahil magkakasama kami. The best ang Flex Squad dahil you get to be you and everybody enjoys that. Yes! Wow, thank you very much, Lexie and Joaquin. And of course, to those who are interested na sumali sa Flex Squad, what do they have to do at ano pa yung mga dapat abangan ng mga fans ninyo sa inyong dalawa? Go to the Flex Facebook page, guys. Message the Facebook page. They're gonna give you a bunch of questions. Just answer the questions. When you're done, make sure don't forget to put your email there because Flex is gonna email you kung confirm ka ba or hindi. And all you have to do is answer it, wait, and then boom, you're in or you're not in lang. Daghan kayong salamat, Lexie and Joaquin, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank Dagang you. salamat! Thanks. And that was Lexie Gonzalez and Joaquin Domagosa, mga kapuso. Tutok lang mo kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sagad nga problema nga atong ginatubang karong pandemya mao ang problema ang pinansyal. Busa karong buntaga mga kapuso atong makauban ang isa ka registered financial advisor ug tudluan ta niya kung unsa ang tama nga paggamit sa atong mga kwarta. Sir Anthony, please enlighten us po unsa bang gyud ginatawag nato na financial literacy. Yes, attorney, no, unsa ba ang financial literacy? Unsa na siya ka skill set kung doon na kahimuon nga mga informed decisions alang sa imong minor o major financial choices. Ngano ba i-learn ang financial literacy? Number 1, aron malikayan ang bad financial choices, no? Ingon man ang pagpalit sa mga butang nga dili day essential ana nga higayon. Meaning,
ang financial literacy is for everyone. Muna siya tinuod, no? The less money you have, the more you needed to have it in your life. It's a lifelong skill to survive in the middle of the crisis. Ngano di ay nga hisgutan ni? The number one is to survive in, to live a simple yet a sustainable life. Usab-sab kini ka pamaagi aron maka-prepare ka sa uncontrollable situations, no, sama sa emergencies, sakit, wala imong source of income, especially karon pandemic, no, aron maka-prepare ta sa possible next crisis. Ang worst is death, gid, especially breadwinner, no? Is there any member of their family who can replace the quality of your job? Or do you think kaya mag-survive sa imong family in the next 5 years pag wala na ka? So, usahay na yung mga misconceptions, no, about financial literacy. Ang ilang ginaingon, di man ko adunahan, o mo ko'y kwarta. Pero dili man ni para sa kuha nga skill kay pandato raman ni siya, which is dili. So muna siya attorney ang angay nato i-consider. Unsa ba ang tama nga pag-manage sa atong kwarta? Na attorney nindot kay na sa nga pangutana, no. Number 1 is to improve your cash flow. Imuha na siyang abilidad sa pag-earn o kwarta. Hasta ang pag-control nga nagagawas sa imong kwarta. But pasabot, you improve your income by improving yourself. Unsaon ba ang pag-improve sa imong knowledge on cash flow? Simple lang, basa kag libro, listen to podcast that offer relevant skills nga ma-apply nimo into digital platform. Siyempre, aron para nakaydunay multiple streams of income. Kay kung mawalang isa, duna pa kay backup. That is, learn how to side hustles online, sama sa freelancing, content creation, e-commerce, business, game stream. This has to be consistent. Number 2 is to protect your income. Need nimo i-protect ang imong income, attorney, no? Especially sa mga millennials, para na kay peace of mind while reaching your goals. So saan ba pag-protect sa imong income, no? Number 1 is, pinaka-basic, is to create emergency fund. That is 3 to 6 months of your income. Ang purpose is, in case mawala ang imong source of income, doon na pa kay 3 to 6 months to sustain the needs of your family. Second is, have an adequate life insurance. Guaranteed na siya, no, nga proceeds. Paingon si mong family in cash. Ang next is complete medical fund. Apila diha ang HMO coverage, medical conditions nga mag-prevent sa imo sa pagtrabaho. Last is retirement fund o kaha education fund. Siyempre, sir, na ba kay mga practical tips or aduna ba kay mga method na pwede di mo ma-share sa ato ang mga viewers kung paunsa ang pagtigom og kwarta? Usa na po na kanindot nga pangutana, attorney, no? Unsa ba ang mga tips, no? Number 1, ang pinaka-common is ang ginatawag nato nga 50-30-20 budgeting method. Perfect ni siya sa katong mga naa na joy sweldo. 50 take home pay na nimo or net income. Apil na diha ang renta, utilities, groceries, and transport. 30 is allocated sa pag-dine out, shopping clothes, o mga discretionary expenses. 20, ibayad na sa utang, save for retirement, and emergencies. Importante nga i-track, i-adjust ang imong spending para you are in control sa matag piso o most especially pangayo gid og resibo. Advice ako sa utang, no, kung kaya ihangyo, itagi-tagi ninyo monthly. Better aron duna pa kay budget for other savings. Finally, unsa pud ka importante nga aduna tay licensed financial advisor? Yes, attorney, ang financial literacy kay broad kaayo na nga topic, no. Busa aron ma-resolve ang imong personal financial needs. Specifically, ang role sa advisor is i-address ang imong kinahanglan based sa imong lifestyle o sa imuhang financial security. Ang advantage of getting a financial advisor is they are government licensed professional. Buot pasabot, credible na sila nga maghatag og advice in terms of personal finance, business, and investment. Buot pasabot, ang expertise sa financial advisors is very diverse. Pwede siya mag-discuss about stock market, insurance, and other investment vehicles.
Doon na sab sila kapasidad nga mag-identify kung unsa ba ning mga lehitimo nga mga investment sa Pilipinas. Doon na sab sila or angay sab sila ikonsulta sa mga risk factors ani mga investments nga buot nimo sudlan. Daghang kayong salamat Sir Anthony sa imuhang inputs kanang buntaga unta daghag nakatuna ng ato ang mga kapuso. Daghang kayong salamat. Thank you sa attorney ug sa inyo GMA. Say, tambag ni Anthony Rebamonte nga usa ka registered financial advisor na kinahanglan na sayod kita sa dagan sa atong kwarta ug kinahanglan nga aduna tay tigom alang sa Health and Emergency Fund. Samtang resi makabilib gayod ang kakugi sa pagskwela ni Nurse Ana Kim Valiente. Sanglit bisan pa man nga nakahuman na siya og laing kurso. Ihagyapon gisunod ang pangandoy nga mahimong usa ka nurse og third placer pa gayud siya sa licensure exam. Ug mga kapuso, let's give our all-out support sa atong mga Gen Z kapuso artists na sina Lexi Gonzalez ug Joaquin Domagoso sa newest gag variety show na Flex. Mga kapuso, ta na-inspired na kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni John C. Maxwell nga a budget is telling your money where to go instead of wondering where it went. Haom sa tong episode karong adlaw. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.